DXDC Radyoman Report. Nagpahinumdom ang Commission on Elections kan COMELEC na kung dili undangon sa mga kandidato ang paggamit sila mga jingle nga dunay bastos o gender insensitive content, mamahimo silang ma-disqualify sa umaabot na piniliay. Gibutyag ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia nga wala niya gibabagan ang mga kandidato sa pagpatugtog og jingle nga makalingaw aron makuha ang atensyon sa publiko apan gilayong likayan ang laway nga mapulong nga makatamak na sa katungod sa ubang tawo. Kini human matikdan nga dunay mga partido sa kauluhan ng kinsa pangampanya gamit ang mga jingle nga nakalapas na sa prinsipyos sa pagkasensitibo, adunay diskriminasyon, makasakit ug nakasupak na sa Magna Carta of Women. Pahinumdom sa COMELEC na kung dili kini mawala o maundang karong semana mamahimong mag-atubang sa disqualification case ang kandidato subay sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections kuna BSKE 2023. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Barido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.